Sa pagbag-o sa pagtuo, human ang pari mangutana sa mga nangugos o sa mga sponsors, gilikanan, ug pagsunod siyang panig-ingnan kung unsaon paghigugma sa Dios ug sa uban. Tungod kay si Jesus Dios, siya nahiusa sa iyang amahan. Sama nga ang Dios amahan nahigugma kanato, si Jesus nahigugma usab kanato. Diha kaniya, pinaagi kaniya ug uban kaniya, kita makasinati sa dakong gugma sa Dios nga gipadayag sa iyang pagluwas kanato. For God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him might not perish, but might have eternal life. John 3:16. So wala pa bunyagi ang rayna sa Sugbo ni adtong Abril 14, 1521. Gipakita niya ang kahoyng imahin sa mahal nga birhen nga nagkugos og bata. Malagmit gihimo kini aging pagpasabot sa Kristohanong pagtulunan. Kay niadto kung panahona, kasagarang gigamit sa mga magwawali ang mga larawan o dibuho, mga visual arts, aging pagtudlo o pagpasabot sa pagtuo, ilabi na sa mga yano ng tao. Pinaagi sa pagkamasinugtanon sa mahal nga Birhen Maria, si Jesus na tao sa kalibutan. Ang Dios nga anak nahimong tao sa lalang sa Espiritu Santo diha sa sabakan sa mahal nga Birhen Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Luke 1:28. Ang pangumusta sa anghel ngadto ni Maria. Nga nangahulugan nga siya ang babayi nga walay sala. Kay gikahimutan siya sa Dios, manganak siya lalaki ug panganlag Jesus o pagkatawgon siya anak sa labing halangdon. Luke 1:31-32. Sa dakong pagtuo sa Dios, iyang gituman ang tanan. Nagisulti kaniya isip inahan ni Jesus, ang anak sa Dios, ang mahal nga Birhen Maria. Ug buot usab ni Jesus nga ang iyang inahan ato usab nga inahan. Mao kini ang kabubuto ni Jesus kasi Maria magpangga kanato isip iyang mga anak. Mao nga alang kanato ilabi na kanato mga Katoliko nga nagtuo nga tungod kay si Maria inahan sa atong Ginoo mahinungdanon kaayo. Kay kung sa tinuray nahigugma kita ni Jesus, mahigugma gyud ta niya nga musubay siyang panig-ingnan sa gugma ug sa pagkamasinugtanon. Si Jesus nagtudlo unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Ug kini ang pagtuman sa balaod sa gugma. Naghatag siya og daghang mga panig-ingnan kung unsaon paghigugma.
Gimahal niya ang tanang tao. Giayo niya ang daghang masakiton. Diha gani mga higayon nga halos wala na siya panahon sa pagkaon o pagpahulay. Ikalimutan niya yung kaugalingon. Panginahanglan aron pagtabang sa uban. Ang dakong gugma maoy napakasabot niya sa kahimtang sa mga tao. Nasayod siya nga sila gigutom, mao nga gihatagaan niya pan o isda. Matthew 14:16-21. Gidawat niya ang mga makasasala, ang mga sinalikway sa katilingban, nakigsalo siya uban kanila. Sa tibok niyang kinabuhi, ang iyang gihimo maura gyud ang pagbuhat og maayo alang sa uban. Pagpaambit sa iyang panahon, paghatag sa iyang gugma ug pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan sa langit. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. John 15:12. Kita nga iyang mga sumusunod, gipaabot nga mopaambit sa gugma ngadto sa uban. Ug kun adunay kaayo nga atong gihimo sa uban, kini atong gihimo alang kaniya. Matthew 24:43-45. Apan dili kini sayon tungod kay lakip man niini ang paghigugma sa atong kaaway. Sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Matthew 5:44. Apan tanawa, unsay gihimo sa mga tao kaniya kang Hesus. Usa ka gabi ini ana samtang nagampo siya uban sa tulo niya ka mga tinud-an didto sa tanaman sa Getsemani. Niabot ang mga sundalo, gidakop o gidala siya ngadto sa labahong pari, gilud-an, gilatigo, gibiyay-biyay, gipurong-purungan og tunok, o gihukman nga ilansang sa krus ni Pilato ang Romanhong gobernador sa Palestina. Gipasaan niya ang krus ug sa pag-abot nila sa dapit sa Kalabera, sa Kalbaryo, gilansang siya sa krus o namatay. Kining tanan gihimo kay giisip nila siya nga kriminal. Mark 14:15. Sa wala pa siya mamatay sa krus, gipangayo niya sa Amahan sa langit ang pagpasaylo sa tanan nga nagplano o hinungdan sa iyang kamatayon. Andam si Jesus, ni pasaylo kanila nga nagpaantos o nagpatay kaniya. O siya buot kanato nga mapasayloon usap. Paghigugmaay ang iyang tinguha kanato, lakip ang atong mga kaaway. Ang mga tao nga nagtinguha sa atong kalisod, bisan gani sa atong kinabuhi. Tinuod nga kini lisod, bisan man gani ang paglitok og maayo alang kanila, samot ang pagpakitag kaayo o pagpasaylo. Apan, makapadayag paghihapon sa paghigugma, bisan sa pag-ampo na lang alang kanila. Sa ingon niini, makabaton kita og kalinaw ug kalipay sa atong kinabuhi. Pag-ampo kanila. Ilubong si Jesus o sa ikatulong adlaw na banhaw siya. O ang iyang kabanhawan, nagpakita sa iyang kadaugan, batok sa kamatayon. Ang iyang pagkabanhaw, nagdalag kahayag sa mangit-ngit ng kalibutan tungod sa sala. Kini maong Jesus, mao ang Kristo, nga nailhan sa mga unang nabunyagan nga masugbuanon niadtong Abril 14, 1521, nga Santo Niño. Santo Niño, si Jesus, si Kristo. Manghinaot kita, nga ubos sa panalangin sa atong Dios, diha sa atong mga pagpangandam o pagsaulog sa unong bunyag, dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento, aron makapadayon kita sa unahan, isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo, o malipayon kita nga makapaambit niini sa uban.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ika-4 Domingo sa Kwaresma, niya traditionally gitawag ni siya og Laetare Sunday or ang Domingo sa pagmaya, the rejoicing Sunday or the Sunday to rejoice. Ngano man kay hapit na moabot, hapit na matuman ang atong kaluwasan sa Easter Sunday. Pipila na lang ka Domingo, mga 2 ka Domingo gikan karon, wa na musod na ta padong sa Holy Week. Unya mauna na ang kalipay. So pasiunang kalipay ni siya tungod kay hapit na matuman ang atong gipangandoy. Kung sa minyo pa ni, mura ni siya panahon nga sinayura na. Sayod na ba? Mo nang magduog na sila sugod. Bitaw. Angayan gitang maglipay tungod kay gipakamatian tag Ginoo. Muna tungod aning iyang pagpakamatay para nato, malaumon ta nga di sad ta niya pasagdan sa atong panginahanglan. Padayon tang magampo alang sa pagkahunong na niining pandemic na COVID-19. Padayon po ta pagampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan niya ato sang iyampo padayon ug pasalamatan ang mga taong naglipay nato, instrumentos Ginoo nga mao ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hangtod karon alang sa katumanan sa ato mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong sa katingalahang paagi, imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot na kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa
Gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari, ug ang katawhan misamot pagkamasupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran o gigaw-gawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad, kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo, apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang iyang mga propeta ug dili na kini mapuy-puy, busa na suko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babylonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila o gipamatay sa mga taga-Babylonia ang ilang mga batan-ong anak, pinaagi sa gubat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batan-on ug tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babylonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kuta sa Jerusalem, o gisunog ang mga palasyo, o giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babylonia katong wala mamatay sa gubat, o gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persia ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias, hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig sumala sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Sero, hari sa Persia, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Sero sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Sero, "Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami o nagahilak sa among paghinumdum sa Siyon. Didto sa mga kahoy niadtong yuta, gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo, nagahangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga
Pagpati kami sa mga awit sa Siyon. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Unsaon manamo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo. Diha sa yuta nga langyaw, kun hikalimtan ko ikaw, o Jerusalem. Hikalimtan unta ang akong tuong kamo. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Apan hilabihan kadako og kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasas sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios nga gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing way katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios.
ug kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang mga daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, kining kalipay mao gid ni ang hinungdan nganong ang Ginoo nagpakamatay. Agree mo, disagree? Nagpakamatay siya aron dunay kalipay. Nang tutok mo muna ko. Agree, disagree? Dili mo ana manon mo aw agree di ay. Mao na diri sa atong unang pagbasa gihisgutan dinhi ang kasakit sa mga tao sa Israel tungod kay wa na sila muilas Ginoo, nagmasupilo na sila maayo. Nya kay ang Ginoo may tighatag og kalipay, nya wa naman sila muilas Ginoo, nabihag sila sud sa mga 70 kapituan katuig, 70 katuig. Nya pag-abot na anang mga 70 katuig, ang Ginoo naluoy na pod nila, nagkuha siya og hari kadto si Siro. Nagkuha siya og hari nga si Siro aron iyang suguon nga ibalik ang kalipay sa mga taong iyang pinili. Mautong niingon si Siro, magtukod kog templo para ninyo, bisag hain pa mong dapitas kalibutan, pwede mo makapauli. Aporte na po nilang lipaya. Kinsa may naghatag nila og kalipay? Si Siro. Kinsa may nagsugo ni Siro? Uy, tubag mo diya ay. Ang Ginoo. Sa ato pa ang Ginoo naghatag ng kalipay. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan sad ni San Pablo dinhi na samtang kita kaaway pas Ginoo, porti pa natong daghanag sa ang Ginoo nagpakamatay para nato aron iya tang hatagag grasya nya ang grasya maoy makaluwas og makalipay nato. Kay kana bitang maluwas kas imong kalisod, unsa may imong bation, maguol ka malipay. Kana kusog lagi di imong tingog, unsa ganihan ang mata mo, wa di mo mata ganihan. Mo na. Kung maluwas ta ning pandemic, malipay ta dili. Mo na. Maluwas kas imong utang, malipay ka dili. Mamatay ang imong bana nga bisyoso kayo, malipay ka dili. Sige, mamatay ang imong asawa nga yaw-yawan kayo, magsigig duda, malipay ka dili. Oy, tubag. Mamatay ang pari, malipay mo dili. Istoryahe. Dugay na mag-imong gampo, may tagbalhino ng parian, gila ni giyaw-yaw din. Mo na, ang kalipay nga gikan dinhi sa tao, kana bang atong paningkamot bang? Di gina tinuod nga kalipay, mahog ra ginaglipay-lipay. Nya kasagaran gid sa atong kalipay nga kitay gahimo supak sa gustos Ginoo. Mo na ang ending sama sa unang pagbasa, ang ending imbis kalipay kasakit na noon. Basta kita ba, kitay maghimog kalipay sama nang malipay jud ko, daghan kog kwarta. Mo na tigom gyud kwarta, tigom og kwarta. Karon nakatigom na kag kwarta, malipayon ka. Ha?
Nya daghan kay kag ipaninglag utang, daghan kay istrikto kay kastanan sa imong kwarta, hasta imong anak mokuha lag 20 pesos di mananghid, latoson dayon. Kasab-an dayon. Nya di gyud ka mo share ngadto sa imong bana or sa imong asawa kay ako gining kwarta. Bahala ka dag imo. Ana, malipayon ka. Ito ba? Daghan ikag kwarta, daghan jud ikag kwarta. Oh, labi na ning gawalib, siging tigom sa kolekta. Nya, malipayon. Oh, gakusmod ang naong ay kasagaras mga taong nahigugmas kwarta, tanawang mga naong. Bugat kayog mga naong. Way kalipay. Lab, imong balay, dakuon gid nimo, imong yuta, dakuon, kuralon day nimo, wa na gyud makasod kay imong yung nindoton, ikaw ra gyud dito'y magpahimos, malipayon ka. Nya tanan nimong silingan, gasigig libak nimo. Tungod kay wa na sila agianan, tungod kay ang tubig adto na magpundos ila, kay di kalusot sa imong kural. Nya wa jud ka manumbaling nila, kay ako gini, kay kalipay ko ni. Malipay ka sa imong balay. Pangutan na kanang naghimo ana. Adto karon ay humagmisa. Kanang nangural nga galisod na kas agianan ing na tuktukay na day malipayon ka. Di ba ka ilong ng buanga ka ha? Padakop niya ti ka. Amana na mga naong ana. Kay di tinon, isuway kadto. Kay ba mo jud di aron nang nangural nga wa nay hapit agianan ang silingan. Sige adto Kanang di gyud mo irog ang ilang bay kay ang karsada porti nang huota, di na magkasugat ang sakyanan. Anya di gyud mo irog. Gay pangutan na malipayon ba sila ana? Sige. So ang tinuod nga kalipay mga igsoon kanang liwatan ni Kristo, kana bang kamaotang muantos para sa uban. Munang ningon ko ang pagpakamatay ni Kristo ang hinungdan aron dunay kalipay. Kay kun ang tinuod nga tao nga magantos iyang silingan, maghatag og kalipay sa iyang mga isig ka tao. Nya kung malipay ang imong isig ka tao, ang kalipay nga mubalik nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo. Kung ikaw ray maglipay-lipay sa imong kaugalingon, mahurot na hinuon ang imong kalipay kay hasta ikaw di man ka makalipay sa imong kaugalingon. Nya ang imong isig ka tao, di man sad mulipay nimo kay ang imong gihatag nila kasakit man. Sigihig ko si imong anak, sigihig yung kusi, sigihig yung hapak, sigihig kasaba, balipayon ka nga na kay anak. Ha? Uy, tubag. Dili. Sigihig hapuhap imong anak, sigihig higugma imong anak. Anak, panggaa siya. Di ba inigbaos anak, pangga nimo mo, smile nimo, wagtang imong kalipay, wagtang imong kaguol, mawagtang imong stress. Pero sige na lang nagngaab diha kay sige nimong kusi, sige nimong hapak, ang naong nimo mura sa giyawa. Nga narabay kabuang sa mga ginikanan, mao man akong naagian sa una. Latuson, unyag mong hilak, hilom ha, hilom. Nga sige hapak, nya hilom ko no. Di ka mo hilom, latusod tikag usab. Pertin sakita, pahilo mo na noon. Nya unsay hinungdan nga kusi, gihapak, tungod kay nagdagandagan nga malipayon ang bata, nagsigig ambak-ambak, lipay kayo, gihatagan yung kasakit, nya human pahilomon. Ang Ginoo dili ingon ana mga igsoon, ang Ginoo siya'y muantos, siya'y magpakamatay aron ta malipay. O kining atong gibuhat ron nga nagsigi na tagdaig niya nakalipay sa dis Ginoo. Pero wa ni mahitabo kining atong pagdaig, kining pagsaulog nato sa Kwaresma, kining Holy Week, kining pagsaulog nato sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw kun wa niya agii ang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Muna kamong mga asawa, gusto gani mong malipay inyong bana, antusa. Pag-antos mo ba? Ay mo pagsigyaw-yaw? Magsigi na siyag inom, antusa, ayaw badlunga. Hangtod, mamatay.
Nga ikamatay ana, dubli imong kalipay. Oh, wa na kay antusonon nga magsigig suka, magsigig maoy, nya wa pa jud kay sa, kay wa man ka magsigig yaw-yaw niya, imo ra man gihigugma. Ang imo pag yung mga silingan, moingon pag ginanimo, congratulations daya. Siya, oh, thank you. Siya, kanus ay ilubong. Siya, ay, sa daling panahon, oy, kay haron dili na siya makubid. Di malipayo na kay iniglubong nimo. Ginoo, salamat in taon nga imo na gid ni siyang gipatay. Ana. Ay di ka makaingon ana nga naman sa wap-aga ni siya mamatay, malipayon na ka kay nakadawat man kaniya. Inig kamatay, malipayon sad ka na nipahuway siya. Sunang kanang kada adlaw, hapit or kada semana, gasigig kamang sa kahubog, sigig suka, kaluoy, ana. Gisayunan lang mo ako, niagi man ko pagkapalahubog, agi sa ko ng suka, niag humagsuka, inom na sad, ana, makatug kay kakadlawon, pukaw na sad ka, unsa man ni, upa man mong manginom, sa imo na sad ni, inom na sad, kaagi ko ana, kanang kasakit sa imong tiyan, dirig magsikag suka, wa na kay ikasuka, niagi po ko ana, karon, panagsa na lang. Di na sayo noy. Kanang ang lakaw kagdaan nga ang suga iresposte ari na nimo makita diri sa karsada. Nya musaka na sad ngadto, nya mo ari na sa dire. Namang sa kakanaog na ang kuan ba, ang suga. Di na sayon. Nga na bang imo na tanang daan. Dili na sayo noy. Nya di ka malipay nga nakapahuway na siya. Ngana ang pag-antos muna diri sa atong ebanghelyo kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niini gipadala ang iyang anak. Unya dayon ang sumpay kun iisa na siya. Na gipadala siya dinhi aron iisa sa krus. Unsa may pasabot ana? Ilansang sa krus. Pasabot ang Ginoo nga mao si Kristo nagpakamatay tungod sa iyang gugma nato nya kay nahigugma man siya nato ang iyang gipangita kalipay pero dunay kondisyon ang motuo kaniya maorasay malipay ang motuo nya kinsa man ang motuo ang nagpuyo kunos kamatuoran ang wa mo puyo sa kamatuoran wa motuo niya kay kamo karong mga bana. Mituo ba mo nga bana mo sa inyong asawa? Tuo mo? Hoy mga bana, tubag. Basig kuwang nakaspagtuo nga bana ka. Nya di na ka magpuyo sa kamatuoran nga ikaw usa ka bana, magsigi na sa kagpanguyab og laing babae. Kana patay yung imong kalipay diha. Nganuman gipili na nimo ang bakak. Tinuod ay na, nga ulitaw ka, mo nang manguyab kag lain. Dili, minyo na ka. Ako nga pare, mutuo ka ko, nga pare ko. Or usa ko ka businessman na magsigig pangwarta. Or usa ko ka uyab na magsigig panguyab. Patsuy-tsuy din ko. Ay dagang bayasang mo dool na ko usahay. Ana sa mo dool bisag tiguwang na ni anya medyo guwang nagnaw na biagi masaag sad panagsa. Usahay gyud daghan man gani. No, magsige mo pader, picture ko nimo pader. Oy, dili na maoy akong kalipay oy ang kamatuoran pari ko. Amahan ko ninyo. Dili ko ulitaw, dili ko minyo nga mag-maintain og asawa. Ana. Kung ako ganinang sundon ang maong kamatuoran nga ako amahan ko ninyong tanan, malipayon kay ko, malipayon sad mo. Pero musugod na gani ko pagkaulitaw, kanay mga arang-arang din nga murag maduol-duol, piti gina. Basta musikit, piti. Na, unsa na may resulta og inyong mahibaw-an nga luos lang ko diri, panukhang diri sa mga musikit-sikit. Moingon na mo pagkaluod o kinabuhi ning paria, animal man day ni. Naawa na, inigmisa nako, igatubang ninyo di na mo malipayon.
Magsige na lang mo yaw-yaw. Ang naong, buang-buang, ang naong. No? Nya kay businessman man ko, love, kuliktahon ko ginatanan ninyong kwarta, bahala na ning simbahana dinig, unsa ni dinig mahitabo, basta iniglakaw na ko, daghan kog da. Saban, malipay pa mo na. Di na, kay wa naman ko magpuyo sa kamatuoran. Mausad na kamo sa inyong balay, kamo mga asawa, magsigi na mo giyaw-yawan na inyong bana, di man na mo'y kamatuoran. Isip asawa, ang imong buhaton, magsigi ra gyud kag sunod sa imong bana, magsigi ra gyud kag higugma og alagad sa imong bana. Maunay imong role, isip asawa, buhatan na, malipayon kay imong bana. Si kagyaw-yaw, role man na sa usa ka inahan or sa usa ka apuhan. Di ang imong bana magtuo na noon nga ang iyang kuyog sa kwarto, iyang mama, nga dugay naman tatong namatay. Nya unsaon nimo pagakos anang imong asawa nga mama man na nimo, nya yaw-yawan pa gyud nga pagkamama, kaluod ana gakson. Na usban na inyong kinaiya mga asawa. Paraig sa inyong bana. Bisag tamparuson ka, paraig. Bisag gikan siya siyang kabit, paraig. Bisag hubog siya, paraig. Bisag ihurot niya sugal ang iyang kwarta, wa na ikarimit, paraig. Bisag wa kay kaon, kay wa na katagaig kwarta, paraig. Bisag hanap na kay imong naong, halakapyot. Hanap na kay imong pananaw ba? Hangtod ang imong bana makarealize na wap agid ay kaniya pakana. Kaya mo ingon man na siya, nganong luspad man kay kaday. Isa, pabiya ko'y kaon. Isa, nganong man kay kaon. So, na di kay gihatag na ko. Isa, alaluwa man day, no? Ako man itong gisugal day dito. Ana, mangutang sa ko dire. Magkabuang nagpangutang dito. Isa, ikanalay pangutang ha, kaya di nabi ako kalakaw. Isa, nganong man siya, wa na ko'y panuhod, kaya wa ko'y kaon, tulo na gud ni kaadlaw. Isa, nganong man ka musulti? Because I love you. Tanawa, di ba? Mauna juga kamatay sa imong bana. Pero wa kay sa. Ang imo sang bana, wa sad maguol, malipayon. Way gubot ang inyong pamilya, kay andam man kang muantos. Ang inyo sa mga anak, di sad gubot og naong, kay andam sang muantos. Matakdan raman sad na. Kung ang pari sa dinhi, magsigi sa antos para ninyo, lipay rapod ko. Isa na kay kwarta pader, isa nga naman siya, o paman mahuman ang project, ni imo ding stipend, ako raman sang gihatag. Siya la kaluoy pari, punan to nato nga ako ditong gisuod sa bulsa. Dagan kay kong kwarta rin. Nagaduda na ba inyo mga naong? Nabitay ni text na ako karon, nga niingon siya, Father, PWD man ko. Nya ni apply na ko og kana ganing para sana allowance ang naman ay honorarium og marilisan gani ko adto Father, ako gitong ipalit og slot. Sa kaniba tong ipamaligya na slot ba? Mopalit ko no siya. Moaksyog to akong luha na kuni ay dili mga PWD nga nagsigig simba, wa man gini na malit. Ang PWD, nagplano nga mo palit ka mo, na amoy planong mo palit, ka mo mapakapalit. Nagplano mo? Uy, wa no. Congratulations. May untag mahimo mong PWD. Simbako, di ba? Simbako. Pero ang PWD, sa iyang pag-antos, ming text nako, Father, reserbahi ko ha, kay ako panggihuwat ang akong allowance, hapit naman to, moabot, muhatag yung ko diha. PWD. Gaantos ng daan, mo share pagid sa atong pag-antos. Kita pakaha nga mga ligon kay glawas, di mo share aning gamay pag-antos, paghimog mga proyekto dinis atong simbahan nga makaayo sa atong pagsimba, makaayo sa atong katilingban isip Kristohano. Muralagwa nga inigana sa sibot, mulingiw pagyod, makaako pagyog lingiw, nawa gi ihog. Ganang huna-huna ako nuna nya inig higkalawat, mukalawat dayon lawas ni Kristo, amen. Lawas ni Kristo, amen. Siya nakahogas kuliktan siya, wow.
Pero wala pa bayri ang kalawat. Ang pasabot lang nako, pag ingon lawas ni Kristo, ni angkon ka nga membro ka sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Ug doon na kay tulubagon sa pag-ambit o pagpakig-ambit sa mga buluhaton sa simbahan. Ug anha diha ang tinuod nga kalipay kung magpuyo ta isip membro sa simbahan, dili onlookers. Dili lang tigtanaw, tigsaway, or tigdaig lang. Be a part of the church. Ang ato gani mga igsuon nga tua dito sa laing lugar sa kalibutan, hain na ng suukas kalibutan, muhago pa man ganig linya kay magpadagid nga ri og ilang contribution sa atong panginahanglan, nga wa gito sila kakita dinhi, but nibati sila nga part sila nato. Tungod kay naa ang atong usa ka simbahan. Kita sa dinhing mga parishioners ato nang buhaton. Ay palitono nato dihang mga yuta daghan kaayo para lang mudako-dako atong lugar nga dili ta pitos ka istanan nga mura na ta dinhi giluok. Nganong ato manggamayon ang simbahan. Atong dakuon. Ngano jutay ra di ita. Daghan atong dakuon. Ang sa pagdako magtinabangay ta. Pamaliton ta na mga yuta dili tanan, panggubon ta na mga balay di tanan. Ato na sila panghinginlan. Dili tayo, di sa ato gubon. Ato la paliton ang katong way balay. Og naa say balay nya ilang ipaguba. Basta sila lang say muguba, okay ra na siya. Pader akong gubon, akong balay para budako-dako ang inyong simbahan. Kanindot ana. Oy, congratulations, kanus-an nimo gubon. Ana ulit nato. Kami lang niya tabang og hakot. Ana. Nindot no? Manindog tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa higayon diin kita patay diha sa atong mga sala, ang Dios nagpakamatay para sa atong kaluwasan. Masaligon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan, ug sa mapaubsanong kasing-kasing muingon kita, mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan, sa iyang pagpanaw ni ining kalibutana, ilabi na sa simbahan nga nag-antos sa hilom, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa kaluoy o kaangayan, tali sa mga katawhan, sa nagkalain-laing pagtuo o kultura, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Alang kanilang tanan nga mihalina gikan ining kinabuhia ngadto sa kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Amahan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo uban sa mapasalamaton ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo atong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa imong ngalan, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan, nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan o imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo among Ginoo.
Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan og nagsaulog sa niusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug katungwa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Kinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan og makapahimuot sa imong kahalandon og sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok
sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangot kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Naalang may ipakita ninyo karon ninyong ato mga parishioners o online parishioners ang report nato sa unang project sa SUAC na human naman gamay naman lang jud kay kuwang practically na human na gyud ang balay. So ato rong tan-awon ang resulta sa atong gitrabaho sa SUAC Social Action Team.
yang akong bana si Joseph Arnaldo Peralta, nya kini akong mga anak nga naa sa akong si kakilid, akong anak nga lalaki ug akong anak nga babae. Mapasalamaton day ko sa tanan nga mitabang namo sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga na mitabang namo aron maka balay mi aning among balay karon ug naman sad sa among pari sa among kuraparoko dinhi sa San Vicente Ferrer. Mapasalamaton kay kong dako nga na tabangan jud ninyong tanan nga ang kalainan sa kaniadto nga among balay nga katungdaan pa lisod kay nga tanan kay gawas nga kanang pigot kayo ni anam to si kaguba niya buslot kayo labi na ning uwan di mi katarog katog ya ang kalainan sa karon nga nindot na kay among balay hamugaway na nya doon na nagamit sa tagsa ka mga kwarto nga among kakatulgan man kusina nga insakto na isala-sala o salamat jud kay sa nga tanan ninyong tanan nga hinaot lang ko manghinaot lang ko nga ang akong ikapasalamat ninyo pinaagi sa akong mga pag-ampo ug hinaoton ta nga tagaan pa mo grasya nga makatabang sad sa uban gawas kanako ug ingon man sad sa suak nga maoy nag pasingugda ganing tanan. Pasalamat ko nga ako may nahimo nilang unang project. So maayong adlaw mga igsoon, kini ang balay nga atong unang gihimo sa Suak. Ang balay nila ni Sister Teresita usa sa atong mga lectors, Teresita Peralta. Pasalamaton kay ko sa tanan nga nitabang sa atong mga parishioners, territorial o ang atong online parishioners. Sa unang panahon, kanitong dapita dinhi ang porting di na to maklarog na abay balay. Nya karon ni ana sila balay dinhi. Dili hinuon ni siya gyud kompleto pagka-furnace kay man lang gini sila na magigo ani kung saon ni nila pag tiwas gyud, pero ang atong dakong pasalamat nahiluna na sila sa ilang pagkatug, sa ilang paglihok-lihok, sa pagpangaon o maprotektahan na sila sa mga uwan o mga kaning mga baha-baha. Pasalamat kay taani o ginaot unta sa inyong pagtabang sa sunod na sa itong project, kinsa na sa itong beneficiary, ato gyapon silang tabangan. Usa lang kabalay atong mahatagan, dako na kay nang merito dito sa langit. Nya ato lang sa ipahinaot nilang Sister Teresita o sa iyang pamilya nga sila sa dunta mulambos pagtuo, magpapasalamaton sa Ginoo tibok lang kinabuhi nga karong panahona gipakita sa atong simbahan ang pagtabang sa mga kabus. Ningon si Kristo, wa ko'y balay, inyo kong pasulod sa inyong balay. Wa na to pasudla, ato diyong gihimuan. Praise the Lord. So, God bless ninyong tanan. Saman magpahimo sad mog balay. Ang kuan di ay ang ngayong mahingang hamo ha. Ang ato di ay total nga nagasto atong balaya nga atong gihimo, di ba sa una ingon mo tato 80,000. Nya daghan sa gaing nang donate, daghang nang donate. Niabot gyud ang donation og mga 260,219 and 73 centavos. Muna, nadasig sa tagasto, ni gasto po taog 300,955 and 35 centavos. Material, labor, hasta pagpakunik og electrical sa ila. Muna, mga 300,000 to kapin. Muna, doon na tayo deficit sa atong nadawat. Depende, inyo nindugangan. Natay deficit nga mga 40,735 and 62 centavos. Ato na lang sa gikuha gikan sa atong kolekta dinhi sa parokya. Kay apil sa dang parokya ni. Pero nindot kaayo nga nakakuan gid ta, nakahimo gid ta ni adtong maong balay. So pakpak usab. So ato sang i-report ninyo ang atong financial report as of
kadtong February 28. Ang beginning balance 2,470,711 centavos. Ang total receipts nga atong nadawat is 2,133,661.45 centavos. Ang total cash disbursements, dako-dako na ta kay katong nangahuman nga project ato namang gipang-release ang mga bayad, ning abot pod og 3,580,577.86 centavos. So ang atong ending balance as of February 28, 2021 is 1,023,794 centavos. So hapit na ta mapobre. Hapit ta joke. Karon dato pa tay milyon gud tugod, no, di ba? Pero hurot-hurot yapon to sa ato mga projects dinhi. Ang update sa atong nangahalin nga slots, sa atong gipamaligya karon nga slots, sa Hope and Opportunity slots para sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan nga tag 2,000 per slot. Ang total nga nahalin as of yesterday, March 13, 2021, niabot na og 1,056 slots. Yes, pakpak. Nag-anam nagkadyutay, no? Ang nahibili na lang 3,944 slots. Aw daghan pa bitaw ay. Pero basig mukalit lang kahurot. Nya sa laing slots katong Prudence and Healing slots para sa atong umaabot nga fiesta karong Abril 17, 2021 na maligya sa tag 500 ka slots nga tag 1,000. Ang ato sad nga total nga nahalin as of yesterday niabot na sa 192 slots. Pakpak yapon. So ang available slots sa Prudence and Healing 308 na lang ka slots. So pagdali mo para na amoy Prudence and Healing makatabang sa mos atong fiesta, makapakaon na sadta sa atong mga 1,000 ka mga families nga kabos panahos pista ato po silang hatagan o makahatag-tag more than 5 kilo rice mas maayo aron makahibaw sila nga pista gidi ay ano ana ra na inahinay ra mga buotan man mo kaayo dali ra ni siyang mahuman. Salamat kayo nga nag-update sa atong projects, nagsugod na ang paghimo sa atong kaning diha kanang rotunda, ang ato dihang 500 years nga cross anha nato ibutang kanang naa sa sentro, nya gasugod na sa himo diri ang dagkutanan. Nindot kay natong dagkutanan, mahal kay naggasto, mo na nindot kay na o mahuman na siyab, inigdagkot nyo didto, makalimot mo sa inyong pamilya. Di na mo ganahan mo uli ba? Sige na lang mo dagkot. Ay nindot man. Dito. Unya, naasa tayo giplano nga mo palitag mga yuta, gasigi na sad ang negosasyon karon, iampo nato. Kana diha dapita, karin diri dapita, karin diri dapita, kana diha dapita. Haron mo ana ba? Mo ana ato simbahan. Kani dako-dako gini, pero may dako o gamay sa taong naghigugmaay, di ba? Osbaragod, way dako o gamay sa mga taong naghigugmaay. Nindot kay na nga hugot, no? Karon atong pasalamatan ang mga taong nahigugma nato og mialagad sa atong misa karon. Una, ang naglimpyo sa atong simbahan, naghago anig limpyo og nag-arrange sa mga lingkuranan, ang ato mga frontliners nga maura sad ang ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga barangay tanods na siging alagad nato dinhi pag-manage sa atong traffic og sa parking, ang atong lectors na salmista sad, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-operate sa atong sounds, sa atong TV monitors, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, mga nindot kay tingog. Di ra ba mo angkon. Unya
ang tanan nga ni-offer karong buntaga kaniadtong misa pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Edibit and Mrs. Nabawan ni mabali. Kisa may babae ani. Sorry. Si Imar o si Edibit? Hay man tong nag-offer, wag mo kay lato. Ika mo Imar? Nabali lagi. Si Mrs. Edibeth o si Mr. Imar Batilier family. Pakpak kanilang tanan, mga igsoon. Salamat kayo. Padayon tang magpahibalo nga kada adlaw sa atong misa Monday to Saturday na atay pangumpisal human sa misa. Kada human sa misa. So aron di kay mo maghuot inig ka Holy Week, hinay-hinay na mo og panganhi. Ang timailhan lang amo kumpisal mo human sa misa, lingkod mo diha sa first pews. Aron ang pari mo pakumpisal. Nya naa sad tay Via Crucis dinhi sad sud sa simbahan with social distancing. Kada human sa alas 6 nga misa sa hapon sa gabi matag Biyernes. Nya ang uban nga mga activities ato lang yang i-announce pero limited kay taron og mga activities during this Holy Week kay tungod aning ato sang gitsunod nga mga protocols. So di lang kay ta elaborate hasta sad sa ato niyang pista puhon dili kayo elaborated ang atong pag saulog pero mo saulog gid ta mao nang salamat sa Dios. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.